Mga idol, nagplano kong muapa sa mga tropa na kong namukot karon. Unya kay naagian man ako si Bay Ramon. Namunit na kuno siya og mga basura, mga lata, plastik ug mga botelya. Kay iya kuno ning ibaligya ba? Iya kuno tungpunan ang mga tinigom niyang botelya sa kulapo. Kay kung ibaligya na to mga usa ka truck na gyud to. Nagplano siya sa halin nga ipalit niya og auto. Kay mao man ni iyang damgo. Nakapasalamat siya nga ang iyang pagkapalahubog nagbunga na gyud kuno. Tunatas dagat kay to. Ha? Kaya ako ito pag may puso kung hayop kay nag-uwan na ba? Uwan-uwan bay. Indot karon sa kuan bay sige ning pamukot kilaw-kilaw bay ba. O pabuton ti ka. O lagi ay lang, Ha? lang, una lang kapila ra man kay. Yamay ko kaplis ko ko. Kisa may sakyan nimo. Ano niya ko man ko. Si Bay Ramon mo apas ra kuno siya. Una ko nga to bay dagat bay. Ah sige sige. Ning tungura mo unara ko niya. Kay sa iyang mga hayop panghipuson pa man niya. Apil ng mga botilya. Basigla inaon niya mo baligya ba? Hinaguan ba yan niya og inom kada adlaw? Oy maugid man ni Cristebe. Dili ba ya lalim ang iyang gibuhat? Muhigda sa karsada, magkaligid og panagsa. Unya makaihipod sa purol ba? Maugid ingko piso. Ang niyang gibuhat dili lalim gyud. Sakto gid mo ingko piso og lulubot yo. Unya karon sa dagat mauna ni eksena. Puertigyong alegriha. Asam to nukos lah. Sus Ginoo nakuha na. Nagkuking kuha na mong nukos mga idol. Gikaluyan gid mo sa kabarangay ang tropa na mo karon. Tadag ko oy libre na. Libre ng stang nindota. Uy hala, dadag ko sa nukos niyo nakuha man ni Chris TV. Oy, natsambahan gid na mo ingko pisot. Wala gid na imposible basta maning kamot. Ay sus baka nindota mga idol oh. Paldo paldo. Paldo oy. Paldo si anak yang Mga 3/4. Volta ta gito no. Mga 1/4 kapin. Tutalo lang na to tanan. 20 kilo. Mga 20 kilo akong bana-bana mga idol. Sobra sa day. Ha? Sobra ra. Sobra. Das planggana day. Unya naatay mga tropa diri mga idol. Membro po ni sila sa mga tiki-tiki boys. Ang pangalan sa ilang grupo Podnat Bam. Usa ka barangayan. Oh, mga trupa ni sa kaaning. Nahurot na wala to'y tao to sa kaaning. Masuko na gitong kapitan kay ang barangay ilang gibiyaan. Unya dili man gid mapugnan kay mukilaw mo kuno sila glabas kay sa tanan. Mauni among ganahan. Grabe eh. Purti pag yung labasa kay fresh from the sea pa man gyud ni ba. Kining among kuha daghan kayo ni ganhina. Kay nikilaw man ni siya og una-una. Dili ikalalis kay purti man yang busuga. Tan-awang yang tiyan kita ging ebidensya. Wala na lang siya makiglalis kay angko na lang niya. Unya karon ako na say mugunit mga idol. Kay kung malipat sila ako man ning kilawon. Unya ning tunguran ni hangyo sila sa ako nga magpa-shout out kuno sila. Shoutout ko sa Natbam. Natbam. Ang buot pasabot sa ilang grupo, food trip ra sila kuno. Dili sila magapil-apil ang mga dautang bisyo. Mauni nindot kay grupo. Unya kay nalipat man mo, gikilaw na ko labas kaayo. Mani Chris TV, murag kag nagsinsuel gikan ana. Mukos ba? Alabiya na Grabihan ni mo mundag kilaw man ni Chris TV Wala pa siya dahi kay ugam. Kaunri wala ani ingko pisot. Naglisod gid ko og kit-kit mga idol. Kay kining nukos guwang-guwang na pud ni in town. Unya kuwangan na pud ta og ngipon. Di mo bala katag sari usap diretso tulon. Oy hala, ang kuyaw naman ni Chris TV ni gawas ana nukos ra gihapon. Alangan naman og kasag mo gawas ingko pisot nukos man akong gikaon. Maayo unta man ni Chris TV og danggit kanang nagkunang iko. Uy hala, pagkawala sa nimoy puangod sakit kay na og tunok. Murag naagi kay kalagot na ko ingko pisot. Kay imo man kumpatyon gyud. Mo action mo pud kabala ka basig na kay kaliot mamamarang ba. Unya karon kay human naman tagkilaw. Ang sinugba na pud atong tripingan. Ang tanang putahi atong tilawan. Kulo tanawan ninyo dako kay kuha na mo. Dili gyud ni ikabaylo og mahalon nga restaurant. Basta sutukil insured naming tanan. Sugba, tuwa, kilaw. Mao gyud ni among kinaham. Ay maglaway ba sa taan naman ni Chris TV oy? Tan-aw lang ingko pisot basta ang akong may storya purti okay ha gyud. Unya inighuman sa tiki-tiki magladok-ladok.